Hello mga Jamaican ako nga mga ganda diha, mga gandararat. Mga gandararat, Merry Christmas sa ato ang tanan. Wish na ko nga malipayon mo sa inyong Pasko og akong gipangayo nga maayo inyong panglawas. So mga gandararat, mo proceed sa ato ang topic. Mga gandararat, mutuo ba mo ni Santa Claus? Okay, bago pa mo mutubag mga gandararat, pasok sa ato ang intro. Keep on watching mga gandararat. Hello mga gandararat, welcome to Gandang Maris YouTube channel. Please follow po sa ko ang Facebook page Gandang Maris ug sa ko ang TikTok Anahelwa00. Pero pag bago pa ka sa ko ang YouTube channel, please naman mga gandararat, pa-like, pa-subscribe ug please hit the notification bell para ma-update ka sa ko ang mga video nga bagong i-upload. Salamat. Hello mga gandararat, ato anang sugdan. Mga gandararat, sa bata pa man gud ko, naglibog ko, kisa jud ka na si Santa Claus, no? Kisa ka na si Santa Claus. Sige ra jud ko kakuan ana. Akong makita si Santa Claus sa salida ra, sa kanang mga picture. Kisa jud ka na si Santa Claus. So kay Iglesia ni Cristo man mi sa una mga gandararat, sa buhi pa akong mama. Di, wala mi wala mi Santa Claus. So magpasko mi, wala, tulog lang mi inig Pasko. Manihapon ug tarong maura. Inana kong pero ako, syempre manilingan man ko. Di, pasok sa banga, busog ayos langga. So mga gandararat, inani man ni. Gusto ko nga akong mga anak kanang dili ko gusto nga akong naagyan ako maparihapon sa akong mga anak ko sila kailan ni Santa Claus. So mga gandararat, inani ni ha, akong i-share sa inyo ha. Akong mga anak tulon, naka-anak na kong tulo. So karon kay ning anak ko nga unyang gabi muanhi si Santa Claus diri sa balay. Pero kinahanglan nga magbitay mo og medyas sa ato ang Christmas tree. Di ana silang tulo. Ha? Siyempre kaila man sila ni Santa Claus, may pa sila kay kaila sila ni Santa Claus. Ang kita daw nila sa salida. Niya ako sa unas gamay pa ko kaila. Buot pud sila. Ay siya, sige, butang din sila dito medyas. Ang edad nila ato nga time mga gandararat, si Justin morag 4 years old siya. Tapos si GM 5 years old. Dayon si Jade Art katong kinamagulangan ay 5 years old. Then mauto nga ko nga sige pagbitay na mo diha. Mauto dali-dali sila kuhag medyas, nagbitay sila mga gandararat. Mauto mga gandararat, nagbitay na sila medyas. Tapos 24 sa buntag namalit na mi sa kong bana og mga kuan kaning mga dulaan, mga pusil-pusil, tarak-tarak, ana ba? Dayon, mga sinina, sapatos, mga chocolate, bisag unsa na lang among gipalit sa ilaha. Tapos nag-anda mi og kwarta, nagkuan mi nga magbutang pod mi og cash, tapos sinsilyo kay para malipay sila. Then moto entawon si Santa Claus wag tulog nila ay kat og kuan nakakat og unsay tawag ani kining bintana kay gitaguan lang tong kuan. Wala man dito sa balay gibilin go, dito ra sa akong magulang gibilin ang mga pinalit kay para di pud sila makakita tulo. Then mo to nga kuan na kanang natulog na sila. Din pagkakuan abo rang giandam, syempre dili man maigo sa medyas tong mga kuan, di pang butangan lang na mo ngalan Jade Art, JM, Justin kay mga G man na sila tanan. Then among gipang butangan og ngalan ang katang mga silupin ra gud, among gipang usa-usa tanan, gipang bahin-bahin to mga chocolate, mga anan. Din amo rang gipang butang dito sa kilid pud sa kining Christmas tree. Tapos ang katong ilahang medyas among gibutang papel nga kwarta og sinsilyo. Karon mga gandararat, among gibutangan og 50. Karon kay na short man 20 ra man ton daing isa. Nagdaho man mig 50 di. Sige na lang. Butangan na mo 20. Wa may kabalo kang kinsa tong medyas. Ang nabutangan og 20. Sus karon pagkabuntag, syempre mata na sila, sayo kay nang mata tulog pa mi, wa na nang mata, nagsayo kay si Santa Claus, sayo bi kina sila mang mata. Alas 6 tulog pa yung taong inahan sila mata na pag kuan na nila pag bakod sus pastang sa baa di nakamata mi. Ala na si Santa Claus, mang na si Santa Claus gabi naghatod og kuan kanang mga regalo di ano ha na si Santa Claus bakod pa daw ang inahan og amahan ano dito
Sus karon mga gandararat nga tawanan kaayo. Then mao to mga gandararat ningon sila. Mang wala lagi mi ninyo gipukaw pag anhin ni Santa Claus. Ay ko unsay gipukaw pag anhin ni Santa Claus nga di man na mo pakita si Santa Claus kay ug magpakita mi dili na niya ihatag. Insya nanain ko ay na sige ko anda nga kuan kay wala mi kita po ni Santa Claus kinsa na siya. Di ning tuo po din taon ang mga bata. Insya wala. Pero alipay kay sila ay salamat ni Santa Claus. Karon kay nag tan-away naman sila sa ilang medyas. Paglantaw pagtanaw ni Kuya Jade sa ala yes 50 tapos na pati mga sinsilyo lipay kay siya si Justin pod lipay po kay bisag 4 years old pa di pa kailang kwarta pero lipay kay siya gyud karon paglantaw ni GM hala unsa man ni ako 20 raman nireklamo siya mga gandararat kay nganong 20 ra daw ang iya ha di niingon ko nga ha atik-atik ako ay, 20. Okay, di man pwede magkambyo mga gandararat kung aha nila gibitay, di moraw gito ilah midya sa lalag manguha po siya to sa iyang manghod, dili pwede. Naanagid sila lahip sila color sa medyas, di siya kaik. Ingon ko nga, ingon iyang papa, na, mauna na kay imuhang gibitay nga medyas, baho. Hingga nagbitay bangod siya mga gandararat og medyas nga ginamit di iningon si ako ban maunang gitagaan kag 20 ni Santa Claus kay 20 ang imuhang medyas baho imuhang gibutang som na si Santa Claus oy buang man na si Santa Claus dumi isubagon nasuko siya sa medyas kag gibutang kag 20 kay iya daw kuya 50 kay Justin po siyang manghod 50 unya iya ha 20 ra mo nang nasuko kay siya ni Santa Claus kay nganong 20 ra iya ha daw buang man ni si Santa Claus ingon ko sige kay amdunggan kay ni Santa Claus kuhaon na hilob siya. So mao to mga gandararat taga December ginain-ato na mo sila hangtod nga si Kuya Jade ning dako na siya ingon siya nga mamang kabalo jud ko kinsa na si Santa Claus kamura. Nakamalay siguro siya bakit daga kay gipamalit ni mulakaw sa ko 24 sa buntag. Siyempre, lakaw ko, namalit ko, nagistago, nagisikreto na nakupatago. Kamalay na jud ang magulang. Moto nga, ang duha na lang akong ginapalitan. Moto nga ang duha na lang ang ako ang gipalitan og sekreto kay ang si Kuya Jade kabalo naman siya nga ako daw si Santa Claus kami daw siyang papa. Then moto nga ang duha ra hantod nga ning abot ra pud ang panahon nga nangatawa ang duha. Sus mamang siya ra si Santa Claus nga lang papang. Moto nga ang amo ang kuan ang amo ang unsa tawag ani amo ang Christmas tree wala na bitay-bitay butangan na lang nako dito og kanang og nakoy kwarta butangan ko mga regalo nila naningalan di wala na Santa Claus nga nahitabo kay kaila naman sila ni Santa Claus may pa sila nakaila sila ni Santa Claus ako wa jud ko kaila sa una ni Santa Claus ang dako ko. So mga gandararat na mahimuot lang ko ba mo nang na-share jud ako sa inyo kung kaila ba mo ni Santa Claus. Kaya ako manggugo kaila sa una mga gandararat. So karon mga gandararat si Kuya Jade 18 years old na siya tapos si GM mag 14 mag 15 na po siya karong January pohon. Dayon si Justin nagsunod naman gud to silang duha 13 years old na. So, wala na dyan Santa Claus nga mahitabo. Kung mahatag mo na ni, na cash nga. Bahala kung sa ilang paliton. Inana na lang para malipay sila. So, mga gandararat, salamat kayo sa inyong pag-click o paglantaw sa ako ang YouTube. Sa ako ang YouTube nga video. Salamat kayo mga gandararat. O please naman, pa-like naman, pa-subscribe o hit the notification bell mga gandararat. Salamat sa inyong paglantaw. Merry Christmas!